naghahandog ng Good morning everyone, and finally Sunday morning na jod. Og gidako nila ni Purame diri sa pantalan sa Maribohok para mo saksi misa kanindot sa sunrise dinhi sa pantalan sa Maribohok. Ug na-miss ko sa views sa sunrise dining dapita. Insa na ay pag-ung tani tapay-tapay ning abot. Tapay-tapay man kuno nganda ning panagata. Insa na tinga ko din na ilang panagat kay gujud-gujud man eh. Sa may drama din na ilang panagat nga gipang gujud-gujud man. Insa mo ragluoy ra pag ilang kuha kay usara ka pum. Gan si kadto na ilang panagat kay usara man ka pum. Ilang da. Pero ningos undoy nga basin siguro og ipamalit nag ilang isda dito sa laod. Kato para may kato nag-una amahan. Kanang nasto nga lolo. Apo. Wa man gyapon dani mo dunggo. Sa laot pala man kita sila kay na may managbuan to. Nga gagmay siya kaya managaon to. Pang ga. Nakadakantik sa 20. Wa siguro na sila kuha doy kay ning uli naman na Magkinara. Katong sa tigodon mura sila nga. Umiyo sa una ba sabit. Nagila generator ra ilaha. Generator ra. Kana generator. So guys, di balik na punta dani sa pantalan sa Maribohok. And of course with Purame, taras Purame. Og darag among ang sakjanan. Yes. Nagawat may sa mundonggo nga tapay-tapay. Dahil ni donggong tapay-tapay may sud pa. Nagdiskarga pa. So, by the way, good morning everyone. Another Sunday morning. It's a very good morning. Tapos upos. Pero aglanggam na Kruk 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 kruk. Kruk kruk. Nakuha na ako paglupad. Ito siya. Atong islumon ni paglupad sa maong aktual nga paglupad sa maong langgam guys kay ang tanawon ninyo ani kapay sa pako ang ila pong tiil itulid pod. So ana siguro sila mukuhag puwersa nga makatulin og lupad anig tulid sa ilang tiil murag musikad ag isikad nila ilang tiil para makatulin og lupad. O diba do na tayo nahibawan nakakaton ta kung unsa or ngano nga makalupad og tulin ang langgam gumikan sa pagsikad sa ilang tiil. Og pagkapay silang pako mutulin sila og ladyo. So do na tay nahibaw-an ron. So og wa pa ko naka actual video sa maong langgam di ko kahibaw nga na day buhaton sa langgam para makatulin sila og lupad. Oh yes. Oh yeah. Tara si Chaning Hope. Di pa. Nga naman to Purame nga ning Hope si Jadana. Nagakita kapag Hope ni Jadana? Latay lokso sa sanga. Tweet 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 ang iyang awit. Tala. Naglatay-latay. Ay oo. Modi ay. Latay lokso sa sapa kasway. Manguha si Jag isda. Kuyawa. Dawat limpyo po ka ng langgama.